Tirada mga amigo. Kita man siguro tanan no nangandoy na mo asinso ug ang tanan tao gusto ma-improve ang ilang kahimtang. Mao pud ang sitwasyon nako karon. Gusto nako na mausab sa akong kinabuhi. Mo nagbuhat pud kog mga bag-o sa akong kinabuhi. Naaman ko'y trabaho pero kabalo man ta. Kulang gihapon na. Igo lang na sa mga piyabol sa tong balay. Kaya gusto nako na madungagan ang akong income. So namasira po kong inganing vlog basi di ay wata kabalo sa panahon nga naaday maayohon na moabot. Basta padayon nanta kanunay kung unsa man galing ang imong gituohan. Ingon sila imposible kayo pero tan-aw ra na nato. Naraman gud na sa tao gud kung iyan ang pursuhon or porsigihon. Basta focus na jud ka kanunay o biyain na lang nilabay sa imong kinabuhi kay dili na siya makatabang o dili na mo balik. Pasagdi lang ng mga negatibo na nagpalibot sa imuha. Total, di man na makatabang sa imuha. Di man na sila makahatag sa imong kinahanglan. Kaya padayon lang jud ta mga amigo ha. Just keep improving, keep manifesting sa mga butang na wala pa nimo. Basta sa maayo lang yung buhat, walay problema ang Ginoo. Basta ayaw kalimot, tuuhi mong kaugalingon, ayaw ang laing tao. So kita-kits sunod mga amigo ha. Tirada lang always and God bless.